malampuson kay kalaki jud sila, wala pod sila makatamak anang yuta sa saad. Wala gid sila kasulod tungod kay ni kuan man tungod sa ilang kahadlok, wala sila pasudla sa Ginoo. Wala sila nakaadto dito. Maski gani si Moises, wala gani ka igo ra nagpaantaw sa yuta sa saad. Wala sila kaadto. So sa atong ikatulong nga points, prayer will keep you from succeeding in life. So mao ni ang example sa mga tao nga wala mag-success tungod sa ilang hadlok. Katong mga spy nga negative o katong mga Israelita nga nangahadlok sila, wala sila makatunog sa yuta sa saad. Ang ika-duha nga example, si Jeremiah. Mo ni atong text ganina nga gibasa. Si Jeremiah, dili siya gusto nga moadto kay para sa iya bata pa daw kay si Jeremiah. Di siya nga bata pa man ko. Dili pa man ko angay nga moadto sa ila kay mas siguro hunahuna ni Jeremiah mas daghan pang maskaraan sa iya, mas daghan pa nga mas mature sa iya nga anak sa buluhaton, mas daghan pa nga mas bright pa sa iya. So bali pa siya sa Ginoo nga bata pa man ko. Pero unsay giingon sa Ginoo ay ingon si Jehova, ayaw pag-ingon nga ikaw usa ka bata kay kung paadtuon ka mo adto ka, kung musulti ka o unsay akong gisulti, unsay gusto nako ni pasulti kanimo. So maski bata pa daay ta, kung unsa man ka, kung gamiton ka sa Ginoo, dili kita pwede nga mo balibal. Kay maski si Jeremiah nana nibati gid siya kahadlok pero giinagin siya nga dili ka magkuha tungod sa imong pagkabatan mo. So ang mga bata di ay dili kita mingon nga bata pa man ko, dili pa ko manguan sa Ginoo, dili pa ko muuban og adto sa outreach kay bata pa man ko. Pero unsay kuan sa Ginoo, anam-anam na gyud ta ubano, magtuon na gyud ta kay ato man na siya burhaton. So dili kita mahadlok tungod sa atong pagkabata. Dili dita angay mo nga kulang naman kong kaalam. Bata pa man ko, wala pa man ko yung experience. Pero ang Ginoo mugamit sa mga tao nga mga bata pa. Diba si David, bata pa pud siya, gipili ni God nga mahimong king. Ang iyang mga kuya, pila ka buok to iyang mga kuya. Di pa dool dito, wala na pilian. Iyang mga kuya, sundalo pagod iyang kuya. Mga dagog lawas, kay mga sundalo, mga gwapo. Pero wala sila gipili sa Ginoo. Mas gipili nila si David nga usa ka magbalantay sa karnero. So dili ita makabuot sa Ginoo kung gusto siya gamiton ang atong kinabuhi. Maski bata pa ta, kung gusto ta gamiton sa Ginoo, gamiton gid ta o dili kita angay mahadlok. Kay kung mahadlok ta, dili ta magmalampuson maparehas sa adto ganing kuan katong mga Israelites nga wala sila katunog sa yuta sa saad. Wala sila nag-success. Dili sila mag-successful sa ilang kinabuhi tungod kay nag-unaman ang ilang kahadlok. Mo na nga ang Ginoo dili gid siya gusto nga magmahadlok kun jud ta kanunay kay dili pud ta mo lampos, di ba kanang bitaw ka na kay manangyaw tanong. Mahadlok kaya kita ana. Loy basi ka nang debatihon ko, basi insultuhon ko, basi daghan ay question na dili ko katubag. Mag-una ba ato kahadlok ka nang magpadulog ta anang mag-outreach labi na sa mga adult nga ma-assign. Pero ang Ginoo man ang maghatag natong wisdom. So ang gusto sa Ginoo sa ato ana, padayon mo ta. Kay kung di mo gamo step, di mo gamo first step, wala gyud kanimo, di ba? Tagpalidaan ninyo. Example ninyo sa ato karon. Daghan man gyud kaayo member diri sa church no. Pero pila raman ang nag-atog outreach. Pila raman ang niapil og panangyaw. Tungod kay uban mahadlok sila mo uban. Mahadlok sila ba mo tikang. Tikang raman gud na siya. Mo tikang ka, pag makatikang na ka ana, makasugod na ka, dili na ka mahadlok. Ang imo lang ginalagmon kanang imong first step lang yun. Manang kasagaran sa ato, wala sila nag-appeal, siguro mahadlok sila. So kay wala man sila, pila na ka years nga
Christian pero wala gud sila nasangyawan tungod kay kana pa lang diha mahadlok sila. Pero kung mo adto kita mo padayon kita bisan sa atong kahadlok, tanawa ka makamao na dahil ta bahala uban na ta sa sugod, alalay na ta, tigbasa ra ka sa verse nga ikuan sa imong partner nga basahan na ikaw na magbasa, so kamao na ka, di ba tididing no? Abdi ka si ati diding, step lang gina si or si kung ano gina siya, first step lang gina imong kinahanglan gid nimo ang imo kahadlok. Kay kung magpabilin ta nga mahadlokon, dili gud ta malampuson. Daghanan sinakuhan ito mangko. Pero kanang pag-abot na ko dito mawala naman. So mao na siya kay kung magpabilin gud ta diha nga sa atong kahadlok, sa atong kaulaw, ang kadlok magod inubanan din sa kaulaw, wala na dito dayon dili na makahimo. So ang Ginoo dili gusto ana nga mao na yung mudaog sa ato. Gusto gid niya nga magmalampuson ta. So dili gud ta magpabilin nga mahinadlokon. Dili ta musundog atong mga Israelites na kuan sila, nangahadlok na sila, nanghilang na sila, wala din sila katunod sa yuta sa saan. Si Moses gani wala. O si Jeremiah bisan sa iyang kabata sa atong example, kuan siya, nahimo gud siyang usa sa mga major prophets ni Jeremiah. Gigamit siya sa Ginoo bisan sa iyang kabatanon. So sa atong kuan karon kay mao naman ni ang atong conclusion no. Hinaot nga kita usab maka-overcome sa mga kahadlok sa atong gisagubang. Kay daghanay mo dito kahadlok ng atong gisagubang karon. Lahi ta gikahadlokan o gisagubang karon. Hinaot nga kita tanan makasagubang ni ining tanan. Kay dili gusto ang Dios nga mapakyas ta. Gusto niya mahimo ta magmalampuson. Pero ang atong pagkahadlok maoy nagababag ka nato. Mora ni babag nato ang atong kahadlok. Kuan ko na siya, usap ko na siya sa pamaagi ni Satanas na itanong sa atong kasing-kasing para dili ka pa dayon sa atong buluhaton. Kita tanan ay potensyal. Pero dili nato magamit tungod kay napildi ta sa atong kahadlok. So ang Biblia nagtudlo kanato nga dili kita angay mahadlok. Fear is a natural first reaction. Ang kanang kahadlok daw, natural na siya nga first reaction. Kung kuratan ka ba, ha? Mo ba? Bati siya kahadlok, pero ayaw pagpabilin diya nga mahadlok ka. O kana pong atong kahadlok, ang usa kay rason ana tungod kay kulangan taog kaalam o atong second points. So maura na siya og ang ikatulo ang fear kung magbadaog din siya sa ato dili gyud ka mo success. So kinahanglan tulo kinahanglan labgon ato na. Kinahanglan malabgan ato na kay aron kita malampuson sa atong kinabuhi o dili magkinabuhi nga mahadlokon. Kay kung magmahadlokon ta nagpasabot nga wala tay pagsalipod sa Ginoo. Ana bitaw mo sige kanang example na ko ha. Wala na ko mama. Kanang akong mama pag magkuba-kuba na gini ang dughan, ana na siya bulan lagi. Kuba-kuba ang akong dughan, mana na si mama. Gaon niya, unsa na karon si Lando, unsa na karon si Nora, pag hinumduman na din niya iyang mga anak, niya, dahil lagi yung mga anak, unsa na karon sila dito, ngano nagkulba-kulba, gila iyang dughan. Ko, pag-ampo, mana din ko, pag-ampo ma, nag-ampo naman ko. Kung iya ano kulbaan pa man ka, so wala ka ni salig sa imong prayer. Kung bisa unsaon ni nato nga makulbaan ta, wala tayong mahimo. Kaya di man ta pwede mo bantay sa atong pamilya. Ang ato nga mag-ampo, kaya ang Ginoo man jud ang mo ay magbantay sa iya. So, usahay po nato, nag-pray na ta, pero sige gihapon ta kahadlok. So, unsa man na, nakasala ta gihapon anak kay nakulangan ta o so, ano ito yan ang tanan natong kahadlok sa Ginoo? Kay siya magatabang sa ato. So, mora niya ang atong devotional karon no about prayer sa atong month of September sa atong devotional sa bulan. So sa October, si Ate Rose na pod ang devotional letter. Og salamat sa Ginoo kay nahumanan nako akong assignment og mag-ampot
Halangdon sa ibaw ng mga Diyos, Lord God, salamat Ginoo sa imong kaayo, salamat Ginoo sa imong pulong. Tinuod yun, Lord, nga bisan ako Ginoo, mabati kong kahadlok, mabati kong kaulaw sa pagpag-istorya sa uban, Lord, akan dili ka gusto Ginoo nga magpabilin kami nga mahanadlukon diha sa uban nga imo ipagbuhat ka namo tungod kay dili gid kami molampos Ginoo kung dili na mo na madaog nga pagbati. Salamat Lord, ug ikaw magahatag pa ng dugang kaiso, kalipay, gugma Ginoo sa pagbuhat sa imong mga buhaton. Lugyan na mo kanimong tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen.